Welcome back guys, welcome back sa atong D-Dive Adventures. Ug karon kining mong taknaa mga alas 3 sa kahaponon apan na kita magpadayon sa atong pag D-Dive, balik ta sa atong spot or kung may sulod atong spot ara doon ta sa una-una gamay. So katulits ato nang gid atong gamit og pagkataod mosalom na ta. Let's go katulits og salamat tayo pagsuporta ng pagtan-aw sa mga silent viewers na to. Salamat kayo, thank you very much. Ug pipila ka minuto ang atong paglangoy katulits kani abot atal sa atong spot. Ug kini nga time mag warm up dive sa ta. Naka warm up dive na ta sa mababaw atong abante tagamay or dive po ni masid-masid sa paligid o observe sa mga isda ug sa ilihok sa mga isda kung nabay good sign nga natay makuha. Pero sa ato ang pag pudzo sa ilawom, ato ang paghapa-hapa sa ilawom, ato ang pag pansin-pansin sa mga isda, nari po'y usa ka nilalang nga nagpansin-pansin po na to, nagmasid po na to sa atong lihok. Di ara katulits and enjoy watching katulits. Let's go. Sulod na tong trap katulits, gitagbo rayon ta sa mga ilak. Pagkaraghan nila, grupo sila. O tong dito ta sa drop sa ilawom, ay basig manuo pa ni. Pero grabe pagkadagan sa isda katulits. So dyan miduo katulits. Mo tong balik ta resurface ta pahuway. Atong balik agutro, basig maduo na ni. Basig ma-curious na ni sila. So let's go katulits. Another dive mga katulits. Mo niya to ang kinunang isda nga nakuha karon katulits. Finally nakatira na jud ta sa atong paghot-hot diri sa maong ilawom. Finally nakatira na ta og mao niya atong kinunang isda nga nakuha karon nga dive katulits. Ug mao ni ang mga panghitabo katulits. Ubos gamay atong pagkaig katulits. Matong grabe dahil labod-lambod sa bato pero wala to pasagdi ato kining gibira para ma-secure na to og success kayo katulits. Thanks God.
Dive na sadta, wat-wat na sadta kung naay mo doong nga isda. Piskol gamay, masig naidagko mo dool. O gawa sadta mapakyas katulits na aji ng duo, pero kare may mas doo mo riya tong tirahan. Good shot mga katulits. Kirig-kirig ang isda. Ato na yung bitadon pataas para masikyo na ni nato. Thanks God, nadugangan. Pag humanatog pahaway sa taas katulits, balik sa tadaris ilawom. Wat-wat asad ta kung na mo labay. Pagkaragan sa ilak, nakakuha na isa, diri na punta sa mong bayang. Kiri na punta, pagkauman sa parapsapan, kiri na pa datong birahan. Gawin tirik, murag bata nga wa taga kwarta ba ka ng mga Josenahan. Gawin tirik, matong atang gibira, grabe ng lugwag tinay katulits. Pagkadako ning bayang katulits og ato ganing secure og mao na tong last nga kuha katulits natay nakit-an sa unahan pero wala to matira, sayang. Bayang katulits, bayang. Napatay na bilin nga oras katulits mo tong drop sa ta karizot basig na pay malabay sa ato ang pagtalikod-talikod adto sa ilam katulits. Agoy, wa man ta ka pamati, wa man ta ka kita sa mga mamsa, mga around 2 to 3 kilos na to katulits. Dul-dul na unta pero nganong ambot nga wa man nato makablit ang maong trigger di paguro ang adlaw katulits mo tong sagdraman. Anang putay na ko nga isda. Goods na kayo. O gamana na itong last dive katulits. Let's go home. Thank you very much katulits sa inyong pagtanaw. Salamat kayo. Mabuhay kayo. Mao din na itong mga kuha katulits, sari-sari ay panapsapa na ilak na ibayang. Salamat sa pagtanaw katulits. Mabuhay kayong lahat. Cheers.